and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Oh. Nga naman ka. Nga ka, oy. Mauna lagi, di ba? Haskang, Nga na kuya. Saan eh? si Paing. Kaya nga na si Paing, kuya. Ha? Nga no siya? Nga unsa rin si Paing, kuya? Nga agi gisultihan bahin ako. Aw, unsa? Ay, uplok yun si Paing, oy. Sobra pa sa uplok. Uplokers pag yun. Unsa uplokers? Kinsa man ang uplokers, ha? Si Paing. Di ka tong unsa? Ing. Sangan pag Bida, kuya. Kinsa may gisultihan, ha? Yang parinting nga pulis. Ha? Uy. Unya, kuya. Unsa may hitabo? Boboy, Oh. ayaw pag-schedule o panambal karong si Manaha. Pukusan ako si Paing ug kanang pulis. Okay, kuya. Ngano na ay mga pulis? Gipadamang ko nun ang gobernador para mobantay sa area. Oh, Hmm. oh, nay, kiduol si Paing sa usa sa mga pulis ay murag kaila niya. Oh, Ngano ka, buboy? biya. Kibaw ba ka? Nga ni traidor si Paing na to. Usibuti mo ipasabot, buboy. Usay ni traitor. Hinaya imong tingog, biya. Hmm? Hinaya. Ano day, buboy? Hinaya ba? Mo tingali nang giingon ni kuya nga paryente ni Paing nga iyang sultihan bahin ni kuya. Ha? Ay, hinaya ang tingog. Sure ka? Nakaya mo anak sa Paing? Oo. Uy, ipagkagong Paing. Sobra pa siya bag. Wa siya magkaroon na nga mahibaw ang ragyapon siyang kuya. Haskang! Lagi. Haskang! Uplok kayo, uplokers. Boboy. Kuya, kita kang Paing? Oh, Gisultihan kang buboy, imok? ay. Wa din mo tag-ani nga traidoran kang Paing, imok? Ay. Random na lagi ng pagkatagan, kuya, biya. Siya mismo dili makatagan ka na sa siya makatagan. Aw, sakto ba ito pagkasultiha, kuya? Maunang pulisa ang iyang parente. O may dautan siyang plano nako. Unsa? Sigurado ka, imok? Sigurado. Unya, unsay buhaton to, kuya? Pero, unsa may mong sa niya? Nganong magplano man siyang dautan nimo? Kwarta gyapon ang hinungdan. So, kay baho si Paing? Wa, So, dili sila kung sabo ni Paing. Oh, dili. Oh. Lahi-lahi sila plano. Oh, uy. Hala ka, imok. Kuyawa, good anak. Hasula gining ing oy. Ay. Kinigis Paing hasul kayo. Sa ato pa, dautan sa plano ni Paing. Dili. Oh. Pero self-serving ra gihapon. Istoryaw na to sa Paing, be. Dili lang una. Maniid pa ko. Pero, Abi. Ato lang unang sundon si kuya, okay? galagod yung kong Paing. Wag kay buot. Unsa? Nisulti kang manoy nimo utik? Oh, saligan naman as manoy utik ma. Kasaligan si mong mata? Hmm? Mas maro pa na nato Paing. Pero, Yabag yung kastanang yabag. Wa ka ba magtanaw sa dagway atong utik? Pero gaba adto? lo, imuro ba siyang kaliwat ma? Ay maugani nga nakaila kayo ko niya. Haskang. Unya, sa umay nako ma. Nakasultihan na ba ko niya tanan? Pero ni saan man hinuon siya nga, dili manabi ma. Lupig pa manuon ni mo ihas Paing. Ha? Lami abaya ni mong doklon, oy! Unya unsaon naman ni ron be? Imposible nga wa mahibaw si Imok ini. Nahibaw na to si Imok nga wa kamutuman sa sabot. Si Piyata na ko eh. Pangayo dayon dito pasaylo ni Imok. Pasayloon na kong imok ma. Buhata tanan aron pasayloon ka. Kaanugon sa atong nasugdan, no? Ha? Anugon yung kaya atong nasugdan nga maapil ka siyang kabulahanan kung mabulabog lang tungod sa imong kayabag.
Kadiyot. Imo, pasaylo ako! Uy. Paing, noon sa mga. Buhi ko. Pasaylo ako, Imo! Pasaylo ako! Buhi sa lagi ko. Buhi ko. Unsa ka ba, Paing? Buhi ko. Unsa ba ni? Buhi ko ba? Buhi ko. Please, release me. What is happening in here, ha? Ah, What's happening in this country? Oh, O sa mga tabo ninyo? Nga ano nagaghag mo? Nga ano naggapos mo? ambot ini niya, uy. May kalit na may gakos na ako. Pag sword yun niya. Pagklaro pa, Ingoy. nangayo ra ko pasaylo ni Momok. Nakasa ko di mo. Ha, now you know. Imo, pasensya gud. Pasensya gud mo. Kinig yung babaa. Gipilpil. Ha? Mayo kinakaamgo ka pa, Ing. Pero it's too late. The damage has been done. Nagtuo kang musalig pa ni Skuya mo pa, Ing? Ha? Never. Imo, Pataka na ba yan kag pangihi? singot na ni oy. Singot. Kusuga kung mo aga sa imong singot. Tungkol na sa nervyos pa, Ing. Nahadlo ka nga. Nasakpan ni Kuya imong gibuhat. Banga agi ni mo, eh. Iba na ko kang makatagaan si Kuya pero nitay durdyog ka. Wa ka mo tuman sa sabot. Isalig ramgod ko sa akong parayente nga polis kay nagtuo man ko nga ligdong siya. Nya, saan man na naron? Nga doon na naman siya daw tang plano nako. Maong pasayloan na lagi ko muk. Ing. Unsa may mahimuan ang imong pagpanghayog pasaylo? Ha? Unsa? Unsa mo to, Kuya? Wa mo tinong pasaylo as paing. Tingali bagi kung sabo na noon to si paryenteng pulis batok nimo. Dili ay. Mo ba? Pasaylo naman to siya nako pero ako sang dugay-dugayon. Trilling ba? May namutagam. Di na gyud siya makikontra nimo, Kuya. Nausab na gyud si paing, ha? Ang akong potensyal nga makadaog daghang kwarta mao iyang giapas boboy. Mao nay hinungdan nga kuwang na lang siya nga magpauli po nako. Time pa, Kuya. Ngano di ha? Unsa dito iyang giingon? Ha? Katutanan iyang gilantawan nga mahitabo nimo, mahitabo gyud di ay? Oh, boboy. Ha? Ha? Ay pagpalabi ang tunsil malagpot. Lagi. Ha? Ang kana. Sa ato pa. Musikat kag maayo, Kuya. Musikat ka internationally. Yes, boboy. Oh. Pero Oh, dugay pa kay na mahitabo boboy. nga naman. Daghan pa mga trials ang akong agian. Trials? Trials? Kung mauna. Di sa di ay sayon paingon sa imong success, Kuya. Dili gyud as in dili. Daghan pang gustong mo patay nako. Ha? Oh. Wala boboy. Ug usa na ng pulis nga paryente ni Paing. Mao ba, Kuya? Aw, di sa dinoon boboy. O kinsa man di? Mga taga-gobyerno, hala. Mga taga-gobyerno ang gustong mo tipi na ako, buboy. Ha? Ikaw pagtarong mo, Kuya? Lagi! Kuya! Pagtarong ba? Dili ka pwede mulikay na lang. Dili, buboy. Tungod kay mauni ang akong kapalaran. Ugwa ko'y power nga musupak sa akong kapalaran. Ay. Mayo pa di ay wala lang ka ng maong abilidad, Kuya. Uy, mayo pa di katulad lang plain nga pagpadambal. Unta. Ano hilak mo sa ka? Goal ko nagtanaw ni mo. Oo, lagi. Pero saan man nga niya naman eh. Oo. Misuway bitaw kog likay ini. Unya. Iwa man. Wa, John. Wagi ko kalikay. Ay. Niabot yun. Maungawa ko'y mahimo. Gawa sa pag-atubang ni Buboy. Kuya. Oh, Kuya. Unsa maron, ha? Kinsa ron? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!